Okay, so mga isuon, nakapamakal samantamo na nga hisgutan na to ang may tungod sa pagkaon. Kay daghan sa to mga isuon nga mga Seventh-day Adventist, dili mo kaon ni mga pagkauna. Kaya lang kanila, maimperno so kuno kay sumala sa Isaiah 66 versikulo 17 nga mukaon sa baboy maimperno. Mga isuon kanang gisgutan diha sa Isaiah, of course maimperno yu ka kung Hudiyo ka. Nganuman apil man ka sa balaod. Pero kita mga dili Hudiyo, atong timan-an wala kitay labot sa balaod, sumala sa Kolosas 2:13 nya sa Salmo 147 bersikulo 19, wa masayod ang ubang nasod ni ana. Ang pagkaon mga isuon walay labot sa kaluwasan, sumala sa unang Korinto 8:8, dili makapalayo ni makapaduol nato sa Dios. Sa Roma 14 bersikulo 2 ngadto sa 3, ang mga ligon sa pagtuo mukaon og bisag unsa, apan ang mga huyang mukaon og utanon lamang. Kita kay ligon man ta pagtuo, mukaon ta, dili lang punta kay palabi, labi na nga ting init karon, delikado punta sa high blood. So mo to, God bless.